kinsa man ang bayani nga nasa 20. Or Talya. Okay guys, namin karon sa plaza guys, sa Rizal Park. Magsorbita karon diri, kalingawan lang gyapon, katubag na murag taga na to kwarta. Kamay lang pang snack lang gud. Kinsa nga bayani ang nasa 20 pesos. Pang snack lang. Ay, tanaway, oh. Sa bayani. Go. O, dito sa hunong sa. Ato ni padong sa Wow Kapatbaran ha. Mga bukan mo, basta namin na mas klase, makatubagin mo ani. Ikaw sa may pambato. Ako 20 dire. Ang pangutana is, kinsa man ang bayani nga nasa 20. Apa, ito na bay. Ito na bay. Ito na 5. 4 3 2 Kisa nga bayani. Dikinig sa ning anaong. Ala, sakpan makailala. Makaila. Ay, si Kwan daw, si... Siguro na. Oh my God. Bye, si Jose Rizal. Agoy. Si Kwan. Ha? 1 liter. 1 liter. Ha? 1 liter. 1 liter. Dali na siya kuan din. Liter M. Milky. My God. Ano na kapagkan yapon? Another question lang, sayang ra kayo. Kay lain pag hindi mo budaog no, lain pag kay lain. Okay. Bonus question eh. Takadbaran mo tanan? Ha? Sige. Unsang tuigan na himong syudad ang Kabadbaran City? 1987. Now 5 4 Okay kayo. Anak kita mga ate, anak kita mga. Anak kita mga. Sayon ra kayo, di ba? Panas. Wow Kabadbaran, tanawin niyo sa Wow Kabadbaran. Okay guys, nala po yung another student guys. Hello, Wow Kabadbaran. Lingaw-lingaw lang, okay ra videoan. Tirma ko yung pangutana niya, makadaw kong 50. Di ba? Tapok. So, ready na? Okay. Ha? Asa magiging? Di na kay ging. Asa magiging natin? Sorry, ako mo nito eh. So, sila ra magbahin. Kinsa man ang atong city mayor o spelling sa name complete. Correct. Saan kayo no, di ba? Spelling. Judyshinamante. Sure? Sure good? Sure good ka? Ha? Otro. Sa tingin sa mayor? Judy Chinamante. Correct. Talya. Asa nga makita sa Wow Kabadbaran? Took the lean, the family, credit cards and the scammers, hitting the licks in the van. Legacy.